Okay, so karon muna siya gilatik nga tuno dong ako nang ilunod ang pilit. Kam. Hilungan mo daan ang bugas. Hoy, dali ay. Ano, wala. Hala, wala lagi mo bugasan ng bugas dahil. Ya. Okay? So ako kayo ng pilit. Lami kayo. Ikaw pa. Tanaw, ipa-focus sir, dali sir. Okay. Ako pa na hindi ginuton kay usi kayo ang kuan. Usi kayo ang grasya. O kayo ni siya sige. Hantod nga mubantok ba? Mubantok? Hantod ba nga Oh, mubantok? lagi. Risiko. Okay. Hantod nga mo risiko. Okay? No. Lami kaayo. Muna siya kuan budbud sa bukid ba nila? Budbud sa bukid. Okay, budbud sa bukid diri sa tagpo. Sa among estudyante, Sa among niya kami sa po ni siya pasaylo ako nga adunay kuan kayo nagpapapili ning akong vlogs. Daghang kasinero. Oh. No, niresiko na siya. Okay? So, sunod ani mga unta ha? Mga unta sunod ani. Atong kuan sa sige. Iparis, sir. Ipares na to ani sa man. Chocolate kayo. Dili siya tsokolate pero native nga kape. Atong kuan. Inasiradan sa atong Because promise is to Because promise is to promise. Matod pa ni Lola. La! waslo. Usa to la waslo. Promise is to promise. Na. Sa wala? So ato sa takloban sa natong karyot. Sa pagtaklo po dapat siya technique. Ano siya pagtaklo bra? Aron jung luto kaayo. Muna siya